Hi guys, so welcome to our vlog. So guys, magbulbudon naman guys. So among sponsor si Kuya Billy Rakaza. So morning ang bagumangkon si pamangkin mo. Ay, Jamaica Rakaza. Apa. So guys, ipila sa tamo si Ganzan, Rosemary Ganzan among taga-luto for cook among chef for today. So sige na to. Special for me. Ang isang kauban si Jaysa maligo ka pa-fresh guys. Ay kabala ka guys. Makita na ninyo itong pagpapas sa mga usap. Promise guys. Sa American. Sa karon kami sa inyong ginagaog. Kuha ninyo. So, guys, ay huwag kalimot subscribe sa YouTube channel ni Ate Alaska. Archie Alaska. Please guys. Click the button. Oh, yung gasol. Yung May apoy. May apoy. Ito. Basta may itlog eh. Ito si guys. So, ay. Dapat guys, amoy pala lang. Si Cherry Alaska, ang anak niya Ate Archie. So guys, muna niya ang kitong anak. Diba guwapa no? Gusto na siya. Promise. Promise. Gusto niya siya. Muna yung bahay ni Kuya. Magkanta-kanta niya. Pero wag sa iyo. Niya pa. Niya pa. Hindi ko magbulog doon. Di ba? Ano ba? Ano ba? Dito sa... Okay. Guys, so muna yung ginuto ni Ate Ganzan for today. Special recipe niya. Sorry. Special recipe niya ang iyang corned beef. So muna siya rice guys. Mo yung ginuto ni Ate Maika for today. Rice cooker. Okay. Rice dala. Oh, di ba? Gabukal-bukal ba siya guys? Sama sa akong gugma niya gabukal-bukal. So, oh, di ba? Mga ingredients sa pasit canton. So, galuto na sila. Let's go. Itlog guys. May itlog ba? May Walang itlog. Yeah. Guys, karon po Wild kita egg. promise guys. Wild egg. In the, oh my god, karon kita. For the first time of our Yes. life. Pasit canton. Gibot nga itlog, giluwagan sa itlog. Di ba view kayo? Oh, ka-view. Pero easy to kuha sa. Finish guys. Di ba easy ra? Para dali. Luto na? Luto na na. Para mas dali siya makuhaan. Para mas dali ka makakaon, dapat igungan na siya. Sige, Bili. Hi ka. Kaya pila picture. Say smile. 1, 2, 3, go. Hoy, mo tigyan sa balay guys. Mo sponsor na mo karon. Si Kuya Billy. Billy Rakaza. Wap, batanon ba daw siya? Batanon. O kata-kata siya. Wa mo kabalo guys, singer ni siya. Promise. Wa ako na kanta sa do sir. Kanta. Kanta sir. 1, 2, 3, go. Oh, guys! Ako rin pa ko introduce niyo guys. Birthday boy na mo. Ay, si Aaron. Say hi. Hi, Aaron. Hi. Hi! Mag-hi ka. Oh, mauo ka. Kanta pa sa na, happy birthday to you. Sabi ko muna eh. Oh. Oh, say, guys, mo ni siya ay among mo siya ay tag-iya sa mansion na to. Ay! Yo. Nawa lagi sa dito. Diba? Ay guys, tara mga chikiting na mo. Padong sila muna og. Ay. Please subscribe sa yung channel guys, Archie Alaska. Please lang guys, ayaw mo kalimot. Promise, subscribe mo niya. Oh. Oh, sana kang cooker for today. So, done. Paano gan? Ito mo ba sa? Wala ka.